everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Ayaw kong sabuka, Iska! Ginoo ko! Bisan sa akong damko, gasiki o gaso na ko si Iska. Ngano man cute nga ilamang kong kisapok. Ngano man. Uy! Di mo lang ipangitaon. Ikaw di mo sa ref. Naam na yun. Na isda, na karne, na baboy. Karne lagi. Pero di na mahimo. Uli ko sa amo. Bahala na. May tagya pa'y buhi nga isa ni. Kanang murag aquarium ba? Ma. Nailugoy. Oy, Day! Oy, Day! Dali! Mukaon ko! Hindi ka pagkaon, dali! Mukaon ko! Dali bitaw! Di ka na atong dagat, Day! Di ka naman ako patag himungaan para maihaw! Daghang isudan din eh! Daghang kisud prejudice ninyo! Galuto-luto lang ko, Day! Nangahoy ko inyong likod! Dito ko galuto! Dito takang ko dito! Namit ang kahoy, kaya di ko magkamahugamit lutuanan diya. Hawaw? Pag may bog. Kaon lugoy. Kaon tagan lugoy. Unya, muli na ka. Balikas inyong isla. Nga, daghang ungo. Mukuyog ko ni mo Lugoy. Mukuy ka kung balik sa amo? Uy, ngano ko day? Ngano? Naglisod di tapag abot ining dapita day kay gusto ka mapauli din inyong dapit. Unya karon, mubalik ka dito? Uy, klaro ni mo day. Importante kaayo ang akong pagbalik din hinoy Lugoy. Tungod kay ang akong kibalik din mao ang akong inahan. O kay napalubong ko naman siya. Mukuyog na lang ko nimo. Murag may pagbati ng ginila kong babayhan na da. Kining day tambag na ning ako ha. Tambagan na di ka. Bisag ibog ko nimo pero hibawon kong ibog ka na ako. Ay lang kong daginuta de kalain sa mo eh. Tambag din ako nimo. Ay lang kong daginuta. Ha? Magtarong istorya. Mag-unsam ka dito sa mong bukid. Piligro man dito. Unya, way daghang pagkaon. Di pa na dinis inyo. Dinis inyo, daghang kipagkaon sa inyong pijider. Oh. Mag-usap ka dito sa mong bukid. Lisyon ka dito. Mudaot ka dito. Huwag ka daghang kaon dito sa amo, day. Dili ka ngayon dito sa amo, day. Dinilang ka. Doon ako'y kwarta no Lugoy. Sa wa pa mamatay si Mami. Doon na siya'y kwarta nga gibutang sa sopre. Ako yung tao eh. O ideposito ko na to niya sa bangko sa akong han. Ako yung ta. Pero wa may na yun. Tungod sa nahitabo ni Mami. Mauto atong gamiton. Gamiton para usam, para magminyo ta? Noy Lugoy. Ayaw pagpangumit siya. Oh, Seryoso ko. seryoso gani. Kakumidyahan mo ko ng minyo. Nahadlo ko maginusara. Oh, Kay bisag asa ko paingon. Nagsunod-sunod si Iska. day, ato ni seryoso hog istorya. Day, sultihan lang tikas tinuod. Kato, chambar gid tao itong pagluwas ako ni Mugikas mga dautan. Kaya kung tinuod ko, kumingking na ko nila. Sidong Ryan magiti tinuod ka, magkapanalipod yun tani mo. Ari ka ko yung nago. Pati yun sabi ako kungo. Nahadlo ka. Usang hadlo ko tara ka? Kilaw ang kikugungo. Iso ko ko.
Masabot na makainom-inom ko. Mo, di ko mahadlo ka. Kainom-inom ko gamay syuktong. Agwan-agwanta. Di pataranta. Patay sila. Dagang ungo na ko. Pero kuan lang ba? Dahil din ba? Nindot ko kinimpuyan yung dapit ko. Kining inyo ha? Kun mao, nga nang mobalik man ka dito sa inyo, nga nindot man ka dinipuyan. Noy, lugoy, ari na lang tapuyo, ha? Noy, ari na lang tapuyo. Maglagi ni Toyo, bihanan ako da. Dili lagi, mauli yung ko, pauli ko, kay doon ako important pangitaon dito. O dito sa mong lugar ako, makitaan. O kung ako di makitaan, bulahan ko sa ng bulahan. Kasabot ka, din. Mupauli ko, karon gyud dayon. O ako di makita na akong gipangita, balikon ka. Kay ako kapakaslan. Muna day, balikon ka, magpakasal ta. Puslan man. Karong likay lang ako kay di ko gusto na mahitabo na to. Ano pa tayo minyo? Di pa kakasal. Na seryoso mo ka? Kaloy, joke na to ay. Samtaong ko ay. Ibaw ko di ka magpakasal ako eh. Di ito magpakasal ka na ko. Tungkol sa kong kagwapo. Hadlo kagwapo na. Hadlo kagwapo no. Pero, tiyan ka na eh. Ako, ingani mo kong naong, pero madato na kong bayo. Ipa-plastic surgery ko niya akong naong. Ay, hilak. Hilak ka. Sa ganahan kay kag-original naong. Ay, hilak. Oh! Laina, inong hilak. Kusog noon. May hilak, magunong kag maayo diha. Anong ka? Ano gunong ka? Diribi. Mahigay, muli na ba ko? Mulakaw na ba ko? Mularga na ba ko? Mayan lang ni. Ano mahilag ang mayo yun? Usa man, nagkapasakit ko ni musulti? Noy, lugoy. Dili ka na ka magpakuyog na ako, Noy. Dili lagi day. Kay mamiligro ka ditong dapita. Kusog ang pagpamalbas mga ongo dito sa among dapit. O gawa ba mga tao dito gusto mo biya? Pero dili sila magkabiya. Tungod silang kawadon. Noy, lugoy. Ikaw ha? Ikaw din hilang ka. Ipadayon ang imong pag-eskwela din eh. Makaayon na ni mo. Saman, nagkasabot ka ba sa kong punto? Ha? Dahil din? Sabot ka? Ug aron di ka mahadlok. Pagkuhag mga gwardya, kuhag dagang katabang. Anong dagang magkabantay ni mo? Dahil tuo lang yun ako. Kay, ug ato kas amo, basig tuwa si Iska sa mong dapit magpuyo. Ug doon lang nung kaniya. Ha? Nagkasabot ka na eh. Mo na kani ang pultahan sa langon mga akong di pangita. Musuod ako. Pero magbantay lang ko sa akong pagsuod. Kuya, unsa man ni dapita nga? Kani ato gisudlan ba unsa ni dapita? Mo na kani ang lango baliya. Ngit-ngit. Naibaw kong ngit-ngit. Inungdan nga akong giandam kining flashlight. Yun na. Pasigawan ko kani ang gidana kong flashlight. Hayag na. Musuod na ta. Anoy, ayaw lang. Naanasab niya ungutya. Ilan na sa tawa yun. Aliya, suod sa basket ug katog ug isira ang basket ug ayaw gyud paglili aron di ka madlok. Sige na Aliya, buhata ang akong giingon nimo. Hello eh. Mura magbisag ko sa ano kung tanong palibot, mawilim ko ng dapita. Adi ko ng dapit ako nawilihan. Kinig yung mga bino. Daga na bino. Wa ni dito sa amo. Ang magapalit ini mga binuha, kanturang doon ay dagang kwarta. Pero lami is nutong tuba dito sa amo. Uy, taon sa bino ako ng biyaan, no? Ako, mas mingawan pa ko ninyo. Kaya ni Day Eden. May pakusi ako ninyo mga binubi. Naibog kang nagtanaw sa mga bino. Oy! Day, unsa ka man tao, kuyawan sa tanimo? Naam ko kadas kong likod, god. Unsa ka nito, Day? Unsa ito sulti mo? Padadon ko naman yung bino? Kini mga lami kayong bino? Pagdaan na.
ka na eh. Uy, tagay kong 5 buok ana day ha. Sige. Ah, napuwa lang. Napuwa ha? Isulang ko na gamay karton ko. Gamay lang karton. Kaya napuwa magbuok. O napuwa naman kabuok pino isod ana. May mong kinsihon. Nakadakuil sa karton. Kinsiha lang na eh. Ikaw ang mahibaw ni Lukoy. Oh, Tuo di ay. may pagibayan tida. Ni ay kwarta. Ah? Giso din akong sobre. Oh, Kini, imo ning wayngan. uy nga. Kining usa ka sobre, kang Raya ni ug kang Aliyah. Hasta ni nga ako sa kipon eh. Naluoy ko sa bata. Papalitin ni Ryan og mga nindot ka mga sinina ang bata, noy Lukoy. Ug mga lami ang pagkaon. Ug dad ato mga t-shirt. Kabuutan. Kabuutan ni Bayan. Maghuwat ko nimo sa auto, noy Lukoy. Kay ihatod ti ka sa pier. Uday. Masulubon gis ay Edin. Pida. Wa pala ko importante pangitaon dito sa amo. Gusto. Makatabang niya sa akong pangitaon. Ako na lang siya pagkuyugon. Nakitaan pa ba nimo ang lalaking apo ni Lerio Uwak? Wa ka makakita. Kunhain na karon siyang dapita. O ganong nalipat ka man? Ngano? Pahawa. Pahawa sa ko atabangan, Uwak! Pahawa! Kinahanglang makitaan katong batanong lalaki. Dili ko gusto makapadayon siya sa iyang gusto. Tikoy! Tikoy! Kang! Kang! Nere ko! Gitawag mo ko nimo. Kita ko ganinipot. Gipaduol naman ko nimo kitang paros. Ngano man ka? Kay saingan sa batanong lalaki. Wa ko kay ba kung kinsay nga nagto niya. Wisit! Dili ko siya matawag, pinaagi sa duga sa gamot sa pagpanawag. Kinahanglang makitaan o kapugngan ko siya siyang gustong mahitabo, Tikoy. Kinahanglan yun. Ipaandam ang misahanan. Kay mag-ampo ko di hular. Sige, salamat kaayo, sister. Oh. Nagkinahanglan kayo ko sa imong panabang, Sister Pamela. Nagkinahanglan ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.